Numadim kay tagsilaw, sagsapol ka ganyan mo nagraap, at gapas, katagtaltalaw, nagarado, agsuyaw, nagtabas, agad sa pulam, na matida nga isukat, matida nga takyan, taulom. Naganot tayong igit na rin, nga babae, agkarkaryada ti mais, kada pagay, agtabtabas na giti mais, kada unas, agad sa pulam, boy, ta matida nga sukat. Yeah. Stone. Pag inabayaga mga sapsapol din, sa balimit pakasagudak. Sagod ka agad yung giinom, may sagsagod ka. Tigas pa ilang mo. Cut down. Sana all. Naramanak di kwarta ni Purumana yun. Dapat mati naman mo ni bakit kwa to. 6, 7, 8, 9, 10. Cut down. Hindi magasot na tapunan. Madumot. 20. Wow. Nagkandang. Sana all. Aso, ito tao. Keringgor gitu yung aso na. Ay, apay. Yan natin kakain natin to. Kakatag talaga iti makapay niyo. Aschay. Oh no! Taala mo kayo yung gesti mga gatak lang kwarta na. Kapay ito mag-show ni Dimsi. Uh-oh. Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuabe, pang mumuntag. Yun ah! Sila nga, kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Tayo, GR4, mat protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti mat color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ano pa iti mabalin ng ako atoy, panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah! Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. Made. Ya, mga tuyin. Amo mga wanti kwartak, managrigri ka tala. May kasikaw. Sila nga, tama di makababay nagsingir kanya. Guwapo ni. Yun ah. Magti motor, guwapo, di makingko ka. Naka mo. Makasao ka mo. Di bali na pintas ti pati motor, wag lang kirupa. Kada ti umangkas. Upis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Gondrakan. Kapoy ito mag-show ni Dimsi. Uh-oh. Oh, apa nagadong kartam? Ito yung kwartak. Uwan. Ito yung kukantaw. Tatay kapit ha? Kiwin ah, tatayak pa ito. May bibilangan mga rod. Apa yata mo din ang kwartata? Isa ba natin nga tao? Nakita na. Kwarta ni Dimsi ataw. Nabak ko lang. Kwarta ni Dimsi? Apa yung makaungit ka nga eh? Hana ka umutang. Kung na umutang ka eh. Ano? Kaya mo wala malaman ng tikatas si basketball. One shot lang ataw. Barato man. Di ka magkakwa. Pasuglod ka mo. No. Total ka. Parbaratuan na mo. Ano ka no? Mamagabak ka. Yeah. May tataan. Mabalinain. Yung balinin ate, brain. Wow. Kaya ako dagdagak pa eh. Wow. Anayin, kababamit kanyam. Amo mga dati paggastusam. Di pa nakasaturay maminsan. Di Dimsi, di alman. Woy, nakapoy talaga ng agsutada. Palpalaran nga, tumira mo lang. Supay ah. Nagpigsa nga gaway. So magamtira na. Inubos mo nga daddy Cortana ah. Yeah. Madimay. Adupay na bati di nagawid ah. Masya na mo't ah. Okay.
Dapat lang ama, siyan ka kanya na, kakarigatan na maladi nga kwartana. Gusto ko naman dyan ini, boss. Amo mga nagkakarigatan na ajay. Baka kinusit mo medyo tao, so inabak mo. Makusi mo nga tayo bula ko, kusa mo may shout. Di pa nga sumagid jiring. Apay, awan latin na shoot na, no, may sa? Kawan nga talaga ah. Hinto pa sumagid jiring, kadanit, kadabord. Baka ako nga road. Nangiranod lang di Cortana. Nagandungan yung Cortana, di ba? Supay ah. Baka di na pa yan mo pagkakabila na yung kwartana dyan. Siguro. Napanak man nga tayo di balaydan kay man taon. Baka napan man siguro nagsabong. Sabong ay bagbagam. Hindi naman mong sabong nga jay. Kinapanan na nga road. Nagsapa nga 1 tao di balayda. Baka panay ninuman yayabat nan ah. Manayati nabak mo. Daman ang tamamamit na road. Basi lang. Okay, si Samam, nikang ka lang di magasutin. Study mo ito na. Bahala ka. Ipulong ka kinibakit mga dakwartam nung di nakpamerindain. Sa barating nga tao, merienda lang, ipablackmail lakpay. Bisina nga road, dak panangan. Ang kamang mga na, ginom karatan, sumula pagragsakam. Ang nga road na ginumin na, uray ko lang. 2 case, tagay sa ta. Okay, si Samam kid. Tuwa, kis nga bagbagam. Talo lang abuti ka naplengkan. Ki 24 hours na nga inumin ata, no, maibos tayo tagay sa case. Hindi puro. Una ka nagtibay kan. Si kakaya mo siya maday. Sa bagay, awan no ka mabura mo, no, 24 hours na nga gino, mabagsak, ayos lang. Si kaanga talaga. Kasi gawawirak pa, dalusak pa di balay. Agluto ka daglaba. Si kangay. Tulungan ng artin eh, tanso atin eh. Bating pakpakalaman nata. Sayang pa yatin Tapi eh. kanya mata. Kalo man ta, nakita tatayatan, nagtuwa pinakalaman. Talaga nga nagaraw tayo, ma'am. Kwarta tayo tan eh. Kwarta. Ata di paglaingam. Ata ti pagalistuam. Kwarta kadarak. Kung gayam, napansin mo natin kaw. Nabarbartok mga nagawid di alman. Nagininuman na jay. Kapag pagdamagam, suna ah. Kasi ka lang muna ka ti papapanan na jay. Ewan mo sa balay. Kailangan mo danjaw kada palanay. Di na mga aklo sa gijay. Kwa. Naginom kami di balay. Kasi sabang binartag mo ikabsat kaw. Alwada ma. Kimedyohan pa yung na bartik sunay di nagawid medyo okay pa eh. Medyo sumipngit din nagawid din. Ata ka tiga bubutang nga di sumungat na eh. Nalawag pa yung ang mga yung palubos nga marabyan di balay. Kasi sabang alwa-alwadam. Kabsat ko ajay. Uy, namok. Pusik ataluin ka pa yan. Pagagaw. Kabisado kan. Tupay na ema, di tupay CR, tiniram. Kung kisabang kasi kamalati nang sungsung kanya kajay. Kinaya mo, Mike. Amo man kami ni palagi patan. Nalpasin din naglabas kanya amin. Nakamove on ako ng Andres. Kamu. Baka ando makita mo suna. Baga asa-asig kam to man, makakanaon ka man di balayan. Pulo Sunrise. Awan ti second chance kanya. Mong da nakita di tindaan nagpintas. Ata ka man nun. Pintas-pintas ka. Kadwaan ka, tumaray mo lang. Napintas lang kunakan ko mga kursunada. Siyempre, dati tsura na ajay. Ang kita kasta nga kami, sao-sao me. Awan tiwala kanya me. Mapantan to jay. Pakita kanyam, tudok kanyam. No, mabalimot lang. Artisain. Wala nga nin eh. Langanan mo lagayam, di mo tuluyan. Baka takyan naman taulo mo. Hindi nga rin nung napintas. Kahit kasi sakto lang ano, nakagsilselos kinawang kaagaw ka. Numadim kay tagselaw, sagsapol ka ganyan mo nagraap, at gapas, kadagtaltalaw, nagaradaw, agsuyaw, nagtabas, ang ganyan sa pulam, na matida nga isukat, matida nga takyan taulom. Nagadot tayong igit na nga babae, ang karkarya ti mais, kada pagay, ang tabtabas na giti mais, kada unas, ang ganyan sa pulam, boy, tamatida ka sukat. Stone. Pag inabayagan mga sapsapol din, sa balimit pakasagudak. Sagod ka agad yung giinom, may sagsagod ka. Kapaling namin tayo sursurom kanya kasi sugsug mo lang kay. Sugsug ngay bagbagam. Bagbaga lang ti pagsyatam ta makasawaan. Ada ka mamok kay kapakiran.
Jay, sabila. Nagagata, Jay. Amo naggapas, agkaryada, amamay nagbilag, agtabas, agraop, aggapas. Agripper pa yun, kaya mau, kaya na pa ay. Nanjulino. Angelino nga, kilalaki ajay. Anjulina Gayam, tapi dito na, Jay. Julie. Anjulina Julie. Baka maji, antim maji bagbagam. Haan. We. Ta nagpasyara ka na din, Jay, malagip ka. Adi ti asawa kanyam. Sure na sure. Langan nga dumayo tapay jay. At least, makaasawa kan. Yeah. Kaya mau, kung takot no ka, dapat na number na kanya, palaki ni bagat ka. Hindi kaya't masakti yawid da. Nagchusi ka mo ito na, sigalaw yung awid tan. Sakto-sakto pa'y ko ma. Radye pa'y ninang mo, hindi pa'y madadayaw. Yeah. Ano, matim kayat? O, kisi sa mam, tatayak pa isang sa utaw, di na mo dengdenggay, nawala tayo may sumsumba maun. O, kisi sa mam gitday, di ta ka man langan na. Duldog ka na pimpitlan. Di ka kasasawa na, ha?